Karon magluto ta. Ilabay ang kala. Kala. Ug sa karon magluto ta. Ambe sugangan. Ambe ang kahoy. Lighter, haling. Haling ni. Dali ah. Ikat sa... Ilabay ang kala. Ipadulong oil para sa taong hilig og chins oil. Sana all. Ibubo na naman ang gusto. Idulong panakot para sa mga uyab nga takot. Luwag! Grabe yung kapirulong. Karawa! Ipadulong tangkong! Toyo! Abri! Ibubo! Tala! Kat. Sunod! Takluban! Taklob! A few moments later. Sa karon, abrihan! Ipadulang bitsen! Abrihe! Tubig Buboy! Abri! Tiloy! Sa karon, hulaton na ito maluto. Taklubi! A few moments later. Kuha na itong taklob. Kuha! Luto na. Mangaon na ta! Karon, mangaon na ta! Sa magpa-shoutout niya, comment lang.